Lang. Pwede mangutana? Kaning unsa ning lugar diri? Tudol, nag-unsa man ka diha? Nag-relax lang ya. Nag-una-una ko ya. Kasi buhatan ako ya. Haman di kagikan? Sa uman ya. Sa uma pagagikan? Nag-unsa man ka sa uma? Nanguha ko kuan kamote ya. Unsa man imong kamote may baligya? Tungagon ako ya kay may paniudtohon. Mo may paniudtohon? Ninyo na ka? Oo ya. Mao pila edad nimo? 27. 27. Pila ka buk imong anak? Duha ya. Duha ka buk imong anak? Unsa may trabaho sa imong bana? Ako maraya niya. Karon lagi ya dili siya katrabaho kay nasakit lagi siya ya. Wala yung pangwarta niya. Walay pangwarta? Nalay ni diskarte ani ya kuan pangitag makaon niya kay dili ko magkuan wala man gid mi madungag ami wala mi makaon may batang gamay gigatas. Napa po kay bata gamay kay katas? Pila may edad si imong? Mag 3 months pa ya. Oh, mag 3 months pa? Nya karon magtuwag-tuwag bukid. Tukog bukid kay tuhag kuan kay wala man gid ko makuan ani wala kay wala-lain ako masuguan ni katumbana may sakit hilantan. Nasi mo si makumubugat ka diha. Managi mo niya nga isalig lang ako sa Ginoo. Mao? Pagkuan niya kalisod man jud kaayo. So mao ra na imong kanon nya napakay gigatas. Humaura niya. Unsa man imong anak magdidi sa imo ha? Magdede sa ako aya niya. O siyang kuanan og gatas kay dili man siya makbusog sa ako ang kuan. Dili mabusog sa imong didi. Wala lang ako maluoy ako sa akong anak ani ingon siya nga maghaw ang iyang tiyan kay sige na lang ito. Mao? Maluoy lang ka sa imong anak. Mawalay bugas ani. Aw ang katong kinamugwangan. Unya ang kapukuan dia kay napakay anak nga isa gigatas. Pila naman ka adlaw imong bana na sakit? Unsa may sakit sa imong bana day? O gilantan imong bana? Pila na ka adlaw? 3 ka adlaw. So 3 ka adlaw mo wa may tarong kaon. Tulog adlaw wala may karang kaon lagi ko ani nagunahon ako kuan na lang ko ani kasi ko padulong ani may pagkaon. Wala man di pangurta kong bana walay kuan kinasakit man siya. Di ko maglihok yaw sa wala gi kaunon akong anak. Reklamo na lang akong anak yan sakit nang kuan tiyan kay di ko tuman. Mao? Sige lang kaning nakoy ihatag sa imo ha oh. Ha? Oh. Ipalit nimo nagkuan oh. Sa man iya. Kuan ni dawatan ni kay ipalit nimo kuan ha. Ipalit nimo bugas nya sudan ha. Nya ipalit pugatas imong anak. Ako na kay na iya ay. Ha? Ako na kayo na. Sige ra. Salamat kayo ya. Dami yang nga. Sa kabukid diri ayan na kay tao nga matabang sa ako. Sige ra tawatan niyo. Ha? Dako na kaning tabang sa amo iya makapalit na ko nig bugas kiya og gatas sa akong anak. Napa oh. Tambal ko sa akong bana. Tungagi pa? Yun na sakto na niya. Sige ra. Kaning tabang niya. Ha? Dako na kaning tabang. Sige ra oh. Pasalamat lang kita oh. Okay, ako mo eh. Kaning tabang sa amo iya salamat kayo ya kaning tabang sa amo. Yung kanilang Kaning tabang niya nga. Matabangan ko ni Moron. kaning ang imong anak ra ba intaw nagkuan ra ba intaw nimong anak oh. Reklamo na gyud imong anak sa kuan sig duma. Una pa dungagi oh. Yun na ya, salamat na kayo. Dako na kayo niya. Sige ra. Kani lang kinasing-kasing ko ni nga paghatag sa imo ha. Ha? Mo dawatan ni may lang makapalit kag bugas, sudan tambal sa imong bana o kuan dayon kaning gata sa imong anak. Oh. Dawata. Ha? Kating salamat. Sige. Ayaw pagpasalamat sa kuha. Sa Ginoo ka magpasalamat ha. Oh. Sige dawata na ha. Inya karon duol-duol ra imbalay diri ha. Distansya ya dira sa kuan. Diha ara unahan ra gamay. Unahan ra ya. O sige, ani na lang pagdali uli na din dito ah. Nagkaon na ka pa dito? Wala pa ya. Wala pa ka nagkaon. Imong pamilya dito. Mo gani ya nga nakuan ko ya para makadungag ko aning kuan ya. Unsa namang oras alauna naman? Sige, ani na lang. Kuan na ka. Uli na sa inyong balay ka. Kay tan-awon ta ka. Sige, amping-amping ka nunay ha. Ya, salamat kayo ya. Sige.
So karon na tayo discover nga duwa mo ni ang PH in Ruby. So karon na natupad dito nga duwa ang mo ni ang super is. Karon musugal taw kanang So, kung mga misal, 200, design mo siya 1,960. So, sa gusto mo luwanin, nasa comment section lang din. Paalala nga, bawal sa mga sa mahilig, dito mo tulakan